Hi guys! Good morning! Yes, happy Sunday! So, bago lang ko ng limpyo, bago lang ko ng laba. So, I deserve a coffee, guys. Magbuhatag coffee. It's a beautiful day today, guys. Like, sunny day. Pa magbuhat na kong coffee. Hapit na ako malimtan. Siya, atong instant coffee. Siya, guys. I need, ito pa, 2 teaspoons. Di man yung maklaro. Okay. 2 teaspoons. Aning koan. Then, condensed milk. Kung saan ako. So, sa garapon ako ginabutang, guys. Para dili ta magkasakit. Kay mataya siya. Kung sa lata lang. Ibutang nimong lata sa ref. So, after nimo na open, ibutang mo siya sa another container, plastic or garapon. Mato siya, 2 teaspoon lang akong ginagamit. Lapot kay siya nga condensed milk. Sagulan na kog cinnamon. Kapait. Balan ko diri guys, kay murag mas nindot ang kuandre lighting char. Asa lang to kung cinnamon. Ay. Itong cinnamon na to guys. Para humot-humot. Gamay lang. Then, i-mix na to. Saan naman to kung mixer? Oy, saan naman eh, oy? Mama. Oo. Mama. Saman. Si tuyo ni mo. So. Cheers, guys! Manitong coffee. Lami. Yummy! Yummy. So guys, ang color sa tong coffee, lami ko siya tanawon. Then, tanggalon ako mga paintings ni Astrid. Ibutang na ko sa iyahang kuan, document. Hey, ubay-ubay na pud ba yan eh? Na mga important na lang na diri guys. Guys, ibutang na ko mga painting ni Astrid. Happy. Yeah, mama ligahal. Astrid mulat. Ano siya guys? Guys, lunchtime na. So, nagbuhat kong kuan, potato soup with bacon, tapos kuan, grilled cheese. Wala siya guys, potato soup. Then, pwede naman siya i-garnish with bacon. Then, ano tong grilled cheese. Giingkit na sa kong anak. Dira, isa naman na ha. Kain tayo! Naon ta guys? Sa naman po. Sa man? Kao na. Let's eat! Ha? Lipsin, liya gugo ni henta kwel. Naog.
Ikaw kuha, ipagkuha mo. Uy, napakong. Mmm. Update guys. Hapit na 2:30. Nakatulog paghapon si Astrid. Ayun. Inom na kayo kong kape na sad. Pero promise na ako kung kagalingan mag-drink lang og coffee once a day. Kanilang iyabo lang na ako ni sa sudlanan. Itong kape guys, ginabutang na ko dire. Iuhaw man ko eh. Astrid! Mata na si Astrid guys. Ang itlog. Guba guys. Hindi rin ako ibutang itlog. Mata na ka Astrid! Ayan siya guys. Guba man yata ni. Anyway. Oh, ni mata na ni gawas na. Kita ba ninyo? Tura, abri na ang pultahan. Hello. Hey. Happy man. Gusto kag hug? Hug. Dili daw siya. Anyang tulog. 2 hours. You want some apple, Astrid? Gusto kag apple? Bay, haduhing, oh? Okay. Mag-itlog pa di ay. Hi guys, manimo ta. Gigutom ko, then kagahapon gibake na nako katong purple sa tawag ito, sweet potatoes. Gi-air fryer na ko siya. So kauno na ko siya guys, obviously. Labing siya guys, kota na wa. Siya purple sweet potatoes. Labo siya. Kaya naman kay kong kape. Lami siya guys. Pero mura siya uga. Lami siya butang ag butter. Peanut butter. Baron. I-try daw na to with peanut butter. Peanut butter. Asa na itong peanut butter? Tara. Kaning skippy ra good guys. Kani akong no added sugar para healthy. Expose na akong pantry. So dili na siya tamis.
Akong peanut butter. Mm. Mm. Hi guys, nagluto kog dinner din akong partner kay grocery siya. Siya akong ipag-grocery this time na while nagluto ko sa dinner na mo. So kuan siya guys, inuki mushrooms tapos girap na ko siya sa bacon tapos magbuhat kog pinoy fried chicken. Next guys, mag-fry kog fried chicken. Ako yung chicken wings diri. Siya tong gi-slice na ko siya. Tapos kanila akong gigamit guys. Iprito na nato.